sa report sa kapulisan nga yuta ang giawayan ug tungod sa pagpanghasi ang pag-umangkon gibadlong sa pag-umangkon nga ayaw anak cool istoryahon na nato ni Cool so nasuko syempre ang uncle kay uncle siya gibadlong siya nga mag-apil-apil pud ang pag-umangkon mao to nga misangko daw sa magilngig nga krimen. Lima mo na day tigbas. Lagi. Dako kay Sabadrio. Nag-istorya kay mighapon dito sa ato ang story conference. Kining mga klaseng pagpamatay ba nga nahitabo karon na gipusil na ay gitigbas na ay mga daw kanang mga aksidente okay na di man ganto na mapugnan kay aksidente man ginaday. Pero kining mga ingani mga binuhatan sa tao tungod sa mga kalagot or kasuko ni atong mga higayuna kana lagi pagbati lagi mas cool ba dong irino kanang moingon bitaw kag ano tibasa mo kumpara sa grabe jud siguro intentional gini mo magkasama nga imo siyang patyon pinaagi magkasama sa kanabitong pwersa day may sen labi na gyud na kanang tigbas purbina murag makapanimbaw sa balahibo ay kaayo gyud gyud niya ko ma-imagine niya parinti pag umangko nimo kung ikaw mao lagi na kanunay dong irin atong ibutang atong sitwasyon kung ako tong nanigbas ako tong pag umangkon ako tong katong uyuan siguro kanang grabe gid no dili naman gud nako maunaan nga imong dugo ra nimo nya na kay nga nakagrabing pagdumot siguro laon jud kay gitong dugay na siguro kay gito nilang gihisgutan or ilang mang gibahin-bahin or usaba napod siguro napod ra ba tay mga parinti nga mo kalitrag pamaligya o nya di ba na abot ko naka-experience magana or kanang mo doon nimo di ay mao gani kanang manakita nimo magkasinabdanay day sa pagbinahinay nga mga yugtabang nato kay madod pa inhustisya ang ilang natagamtaman sa ilang nga banay daghan kay pangitabuan na day mo na nga lisod mo na nga bubalik yun taday sa katong tambag bitaw day nga kung mahimo ang kabugnaw sa ulo mo atong ipatigbabaw kay sama na karon day nakatigbas tong pag-umangkon ayaw ging na magkakasamang i-consider kas gobyerno sa balaod na to sa atong mga otoridad nga niingon nga ay natigbasan nako ni kay nagpatay nako ni tungod kay nagbikil mas yuta o hubog ni akong uyuan nga akong gibuyag nga dili na unta na ipadakoon pero nisamot pa ni noon mao to nga nisamot nga na ang komosyon ako siyang hinahinaykan dili ba yun na admissible scrutiny so karon priso ka sa ato karong pag tulunan aning mga butangan mga kasama kuan gyud kining mga butang mo na ang rason ngano man nga away kay kabtangan properties kwarta whatever no dili na tutugutan lagi ang mga material or mga kantidad or mga propiedad no nga maoy mo guba sa ato ang relasyon sulod sa atong pamilya ana lang siguro normally man gid nang inahanglan magid ang tanan tunuod lang nang inahanglan ta pobre man pud dong irin pero dili lang ato ni tugutan nga maabot ni sa ato ang mga kasama og mahitabo lang na kung dunay muhari sa atong kasing-kasing og kana mao si Kristo kung nabitaw tay Kristo ay bisan palagi unsaon ka magpaubos mo bisan kun mo hilak na lang ka sa imong kapungot kay di ka kabalo pero sige lang the Lord will be with you no nga may muhupay sa imong kasing-kasing og may muhatag kanimo mubadlong nimo ayon na lang kay pag sumbagon nimo na ron dong irin boto gid karon sa kahay sunod nga may tabo ayon na lang